Grabe gigayo. Grabe ging Pinoy. Naana po yung mga Pinoy o mga Pinay o Pinoy. Grupo ni sila nga ni nag-perform dito sa Germany bali. Usa ka syudad sa Germany. Asa sila nag-perform? Dili lang dito nag-perform sa kuan. Dili kayo dito sa stage. Diha sa krasada lang sa usa ka syudad sa Germany. O grabe ka. Kuan kayo. Usa ni sila ka grupo. Oo, choir ba ka ni? Nag-perform dito. O dili kay ingog nagkanta ra. Apil pag action o murag nagsayaw pod. O nindot kayo. Nindot kayo ni. Ako ning ikon sa inyo kay recommended po din ako sa inyo kay para ma-proud pud ta nga usa ka Pinoy bali nga kuan. Ingani nga daghan kayo yung mga Pinoy nga kung bahin sa kanta ang paghahisgutan. Adi magpa pildi ng mga Pinoy yun. Di ba? Oo. Atong tanawon karon kini nga kanta ang ilang pagkakantahon mao ang kuan We built the city, we built this city sa kanta ni na ang nagkantaan ni mao ang Starship bali. O atong tanawon kung unsa pud ang ilang version bali kay wa ni instrument a capella bali ni ilang pagkakanta. Okay? Sige. O, sa mga bago diha nga nakakita sa atong channel karon kung wa pa mo kaila na to, ako si Indians TV. Nag-upload ta og tulong ngadto sa 5 ka video kada semana o mosobra pagalian ha. Kung ikaw ganahan manggali kag giunaning nga video usa ang reaction video, kung wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tawo nga wa pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Kusga na to gamay. Guwapo sab kayo pagkakuan na po no? Ay karon ng bali nagkanta ni sila nga a capella bali ilang gikuan. Capella bali nga pagkakanta bali sunod daghan murag chorus bali ang ilang chorus ni ang ilang pagka-perform ani. Nindot kayo daghan kay tingog atong tan-awon pag yun kung unsa gyud ang kuan. Okay, padayon sa taha. Oh? Bali ang nagduyog sa ila ani murag isa ni. Si tawag i-comment ninyo ba kung sakto ba ning ako o sayop ko. Beatbox unsa ni tawag ani. Gilingkuran na bali. Oh. Oh, napoy baho pud ayo. Okay. Ay i-comment ko nun ninyo kung unsa ni sila sa diri sa Pilipinas o gipadaba ka ni sila dito sa gawas nga ni appeal ba sila competition ba ka ha kay daghan magud kayo sila ba o chorus lagi o choral bali nga kan o unsa ni choir bali choir siguro ni diri sa Pilipinas sila so ni adtong compete bali o nabay contest na ilang giapilan ni baka didto. I-comment lang ninyo kung unsa ni silang grupo o unsa po nga kuan. Okay? Sige, padayon sa ta.
Mga batanon ba mo po, no? Mga estudyante siguro ni diri sa Pilipinas tingali. Okay. With action gid ba? Oo, mo nindot kayo. Okay kayo, di ba? Sa atong makita karon o madungog na to ang sa tingog bali nga bali atong madungog ang mga tingog bali nila nay upat ka tingog o atong madungog na ay bass o baho bali, then tenor, taas gali, taas, tenor, din na ay alto, din soprano, upat ka tingog atong madungog sunod nay humming ba ang mga kuan kargado og hangin lagi pag kapila mo pud lagi nindot kay paminawon. Murag mga estudyante gid siguro ni. Okay kayo, pakpak ka na noy. Okay, ato na po nadungog ang usa ka random nga video bali nga ato nakita gihapon sa atong YouTube gihapon nga wall. Mao ni ato ning pagari-akan kay ginindutan ko kay proud gihapon ta nga usa ka Pinoy bali nga ato mga kababayan o usa susama ni karon nga usa ka grupo o usa ka choir baka ni sila diri sa Pilipinas o nag-akapila dito sa lugar sa Germany bali. Usa ka syudad sa Germany nga diha lang sa kalsada nag-perform bali sila. Nindot kay paminawon. Di ba? I-comment lang ninyo kung unsay pangalan ani nilang grupo o nganong nakaabot ni sila po diha. Sana nakahibalo lang po ha. I-comment lang ninyo ay basin na ilang giapilan ba competition diha. Oo. Kani basin mo eskwelahan kay mga estudyante pagod sila. Diba? Oo. Makana ko grabe kanindot kay yung pag-perform gihapon kay bisag na sa street o sa kalye lang sila sa syudad sa Germany bali. Nindot kayo kay akapila di na kinahanglan og magdapag mga instrument gali nga gamitan og usa ka instrument ganiha unsay i-comment lang po ninyo kung sakto ba ni ako nga beatbox ba na unsay tawag ana nga murag drums unsay tawag lagi ana i-comment lang ninyo. Maura to ang nagduyog bali sa ila pero kung atong paminawon gid murag na kuan ba na nagduyog sa ila gali pero ila ra nga tingog ato. Mo na kuan nga akapila lagi. Nindot kay paminawon. Nga anak ko nga sus di lang gid ay mga Pinoy gino bisan asa gid nato ipamutang ning mga Pinoy bisan asa diri sa tibok kalibutan. Basta bahin sa pagkanta grabe gid kanindot kayo. Bisan asa ipamutang nagitalen sa pagkanta gyud. Susama ni karon dili kay ngog isa ra ka Pinoy ang nagpasikat dai gid sa Germany diha pa sa kalye. Daghan usa pa gid grupo pa gyud, di ba? Grabe kanindot kayo. Grabe ka proud na to nga Pinoy nga naiingon ani nga mga kababayan nato nga nagperform sa ubang nga country bali. Kay usap na nga makapakuan sa Pilipinas pud bali, di ba? Tinuod gid nga ang Pilipinas gid kuan gid na kanang kasagaran diri sa Pilipinas bali mangantahay gid, di ba?
Oh, hindi rin makita yung mga talent sa bahin sa kanta yun. Pang kuan ba, pang international, pang global ng mga tingog bali. Oo, di ba? Oo, ato yung makita. Karon no, grabe ka nindot kayo ng performance. Ay, commentin nyo ha. O, karon sa inyong ikasulti sa atong video karon, i-commentin nyo. Sige. Sumabag o diha tuod nga nakita sa atong video karon nya giganahan ka. Nya wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-rekomenda sa ubang mga tao nga wa pa kita ni. Okay? Sige. Palihog lang pod nga paki-follow na lang pod na mantay Facebook bali nga profile. Professional mode, naka-professional mode na kini. Ang uban nga video nga atong i-upload nga video diri sa YouTube ato pong i-upload dito sa Facebook. Sige, paki-follow na lang ani nga okay ni. Paki-follow na lang pod sa atong Facebook. Kay para kung ganahan mo nga dito ra mo magtan-aw, dito ra pod. Depende mas tao sa asay gusto nila mo tanaw sa Facebook ba o sa YouTube. Sige, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Injan CB, proud Bisaya. Peace out.